Umamin ka. Kasi ka nagtakaw di bibi ya. Boy, suna Andres. Suna lang magtatakaw ito. Apunay kayo mutay. Gapula ta kasto iti tsura ko, nagtatakaw agadahin. Nagado nga takawak. Si kayo pay. Pagpalusot ka pa ilang. Dito pa irik ko ito, tinakaw mo. Namadi na kayo kinonsensya ni Bibak, namadi subli jirik ko. Ay ito na biben. Adi anay tinamagan nyaw ni Dimsay. Ay Dimsay, papanam. Apay dati tinakaw-kaw. Nandres sa ajay. Amo sa Nandres na mapukpukaw sa natibibeng. Nice. Nay, naladay magtiluko. Boy, nangyari ka nam? Naliday kamit boy. Nya, nagapa kayo man ni bakit maon? O dasakit time. Baka nasakit siguro ta ulo mo ya, taman. Lo. Bumarsama ta sa mo boy. Kisti sabam si pating kansan tatak pagsasot to, di ka pa sumungbat. Pai, di mi baga nga mamurmuryot kan. Nagdakkel problema ko boy. Katno ka pa mo din nagka-problema. Kanay mo nga da problema. Sa bahay tatati problema ko boy. Takkel. Dakkel. Madi ka kaya nga tulungan ni Tan. Mapangkalaki ni Tulpon. Matulungan ako ni Tulpaw. Ako maibidensya nga ipakita kanya na nga tinakaw do di bibay. Yung kisti sabam, kung naklang no, ata nga problema mo. Manuyati na po kaw. Inom lang mabak, inom. Mabalin lang kumano, may salat itinakaw da, kaso inom. Mangitlog pa yung gijayan. Oh no! Isabanan. Alam mo na talaga, mapupukaw sa natipataw. Kaya ang kangagungit mukaw ka pa eh. Kaya nga saan nagala di pataw. Kung mapapulong ang tulaw, so na nagpapamin ni bagat ko ajay. Ipakpakan ko jay bagas. Imbis nga isa ang may. Tatay nalatapay. Apay, nagmutaling kan? Apay, ewan CCTV na di paraangam. Adda, duwa pay. Adda di may sasangaw. Adda di may sa jilikod. Kaso di sangaw, nakaon. Nga may da jilikod, nakaop. Nung tata, amo kaon. Aramido kaon. Kung matang pa iti duwa, yung kabig ko bakas jay. Tamadyak mo na kan, kung matawawanan. Dami gayang pagkatang mo. Tataka pa nga gumatang. Tanga ka mo lang kaya. Pagkat ginatang mo, di CCTV nga ako pa nakalablabo no record na. Dapat talay magadi high quality, adi ultra megapixel tanong nalawag. Makatanga mo to. Oy! Original ay nagatang ko boy. At the voice ko man na jay. Nagdamulag tapos nagsaudag itatakaw. Mangag ko nga dagos. Agalam nga dagos ajay. Nakaw, tagam CCTV na. Spak kami ni Jobs. Apay, naggragi dumi tayo nagtakawin ng rice. Manunala na? Nam. Tinapay lang rin nalam amain. Tamap ni kain. Adi nga rin kahit. Uki si Sabada. Kita pa ilag kamanaw. Sa nagkurad. Kita pa ilag baling nga bulprag. Kung kinaratan tatakaw. Kamanaw, krug-krug isamo tayo. Ibalda kamanaw nan. Huwag lang naging bulprag. Tumit, pero mimit nga irurumin na dinagalan. Boy, tani ni Franz, damagin baka sa nagala. Franz! Mga mantoy, dala ka nung damagin ni Andres.
Umamin ka. Kasi ka nagtakaw di bibi ah. Boy, suna Andres. Suna lang magtatakaw ito. Ingat yan Ba't di nagsasaon? Kisa ba, pakul ko kanya mati ka. Kasi ka lang magtatakaw ti bibi dito eh. Ang mo sa balay. Ayos, napapapasa lang. Nakalas kami dyan sa inyo. Punay kayo mutay. Gapula ta kasto iti tsura ko, nagtatakaw agadahin. Nagadong at takawak. Si kayo pay. Pagpalusot ka pa ilaan. Ay dito pa irik ko ito, tinakaw mo. Nung madi na kayo kininsensya ni Bibak, madi subli jirik ko. Ay ito na biben. Nagdakkel nagbaliw ako ng Andres. Nanipod din nag-asawa ko. Nagtakaw to yun. Di asa bali nga barangay. Andres, hindi ka nga mamatit ta. Nalaing nagpalusot tagtatakaw. Ay, uray agkurad kin nagkamano ti buksit ko, bak Andres. Awan ti kinkinang ko nga tinakaw nga bibay. Kasano ka na, makainla ko mo na. Adi anay ti damagan nyaw ni Dimsay. Ay din say, papanam. Apay dati tinakaw-kaw. Nay, apay kas di sumbat na agad Andres. Damdamagam lang no papanan na. Guilty agad di sumbat nan. Supay ah. Hoy din say, katiman. Tatamagag. Uri matayak, or lumdidak po yan. Ang tinakaw-kaw. Apay karod nagaday sumbat mau. Apay papabasulun na. Apay si teacher akong papabasulun na kaon. Baka si ka, teacher ang pailang, tatakawin. Okay naman, madi nakitututo daw. Papispisang ka. Sige, patasin ang papispisan. Durubak ng iwak mau. Andres, nagungot ato inay. Lalapit ato, bulodot man tapak ulmaw. Naturog ka pang urmaw. Ba't mata, tagdinanugan tao. Hanak ka padas-padasan, imalok talaga ti ulo matoy. Tal na kayo man. Problemado at lagaro nun, nagapa kayo pailaan. Imbis nga tulungan ta nga sa pulo na siya nagtakaw ti bibig. Supay damdama dati nangyari ti may sa kanya yung amade. Suntuman ti abuluyan eh. At agamin na, papabasol. Amot ebidensya na. Pabasulan na kaya. Iniyaban na kalin Andres, nag-react kan ti manaw. Si Jaya, tatay ko kayo memang mga gitungtungan nyo Gina eh. Apay nga tungtungan ka ti tungtungan may. Magat kita kami tatay Gina eh. Nagliday kan tumagamin. Saka mapupukawang kanim na bibay. Saka dapay misa na barakaw. Boy, doon ay baga kanyang dating nga barakaw? Ano niya? Kasama na mga napukaw anak barakaw? Awan, pasarak lang. Nagto doon, sinambay ko. Baka mabasapay. Gay, takayon. Andres, maditi ko tugko kini Dimsay. Amok tiriknak, di padak agtatakaw. Oh, dakis tagpapabasol. Lalo na ni Bidensyam. Apay karot pagpabasulan naktatay ni Andres, maluwan nakpay tatayan. Kinadalan siguro ti pudot ti ulo na. Kay sikaman ti mapukawan ti nim nga pataw. Pasensya ka na. Awan na jay. Pero siya bahala. Ado ti agtatakaw nga barkada di sa baling nga barangay. Pamanmanak agi agtatakaw bibem. Tataman ti kahit ko kanyam. Tatapay lang, paspasalamat ang kanyamon. Nagling ka man. Baka si kama ay mastermind da. Nabayagat nagbalbaliwag. Sige, takayaw. Tamabutak pa agi si tropak. Baka tumira na damdama. Diyan maabutan. Tirigat ng Andres. Baka may tropa ni Francis tumira di bibem. Madi mo siguro. Sa katropa tamat ni Francis. Madi mo siguro mangluko dyan. Sa bagay. Hinta lang nga tayo report di barangay. Hinta no ang problema mo. Baka damdaman makaramid ka pa iti madita eh. Sa bagay. Gusto talaga panunok mo. Sige raw, Tantan. Ay. Pagpay ta panunok mo nga talaga. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas.
Pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket.